nang kabahin sa atong inadlaw-adlaw ang pagsakay og mga jeep paingon og pauli. Giangkon sa mga commuter nga dakong ikatabang ang pagsakay niini kay mas barato ang pliti itandi sa mga modern jeepney. Gahapon sa buntag, nagpahigayon og nationwide strike ang kauluhan apan wala misalmot ang mga transport group dinhi sa Subo. Maong natunga ang mga opinyon sa mga transport group dinhi sa Subo kabahin sa giumol nga jeepney modernization program. Sa iranta, ang baruganan sa usa sa mga labing dako nga transport group ang Citrasco. Ang subay ni Makapuso, makauban nato sa programa karong buntagan, Chairman sa Citrasco Cebu Integrated Transport Service Cooperative, Sir Ryan Benjamin. Maayong buntag, Sir Ryan. Kumusta? Mayong buntag, Sir Nico. Mayong buntag sa atong mga tikpa nagtanaw. Salamat kay Sir for joining us this morning. Kagahapon, of course, nationwide maning nahitabo. So, sa kauluhan na itong yung tagdunay protesta or kanang paralysis kuno hay, Sir. Dako kayong diskusyon ang PUV modernization program. Yes. Sa ato diri, Sir, kumusta na ta din sa Sugbo? Where are we now? Labi na ninyo sa Citrasco. As far as Citrasco is concerned, wala pa ta nag-modernize ato mga sakyanan, but we are fully supporting modernization. Ang rason niya na kay wala pa man mugawas ang LPTRP or ang Local Public Transport Route Plan nga maoy gipasikaran unta sa PUV-MP. Unsa man ning LPTRP, Sir? Clarification kasi. Mao ni siya ang nag-rationalize sa tanang ruta unta sa every locality. Mao ni siya ang mga ruta puhon nga subayon sa mga modern jeepneys. All right. These are new routes, Sir, or kaning existing ni nga bag-o lang do dalay mga amendments or mga changes gi-implement ato? Generally, bag-o ni siya nga ruta og inigawa sa LPTRP, mahog na siya og mawala na tong mga old routes, existing old routes. So what will happen, Sir Ryan, kung magawas ta, ma-approve namin naning LPTRP, mukuan na ta mo, ma-implement na ta sa modernization? Yes, mao na nang ato ang sugda na pag-implementar ang ato ang modernization as far as Citrasco is concerned. Speaking of modernization, Sir, the need to purchase mga new vehicles kay mga modern jeepneys naman, Sir, in replacement nato sa mga traditional jeepneys. Of course, may mga concern ang mga lain-laing sektor, ani, Sir, presyo pa, of course, ang pisa. Your thoughts on this, Sir Ryan? Medyo mahal-mahal yun, no? The price range now is between 2.4 million to 3.5 million per unit, depending on unsay imuhang gusto nga unit, no? But mao na range. Mao na gipangandaman nato sa Citrasco as far as financing because di man nato makaya labi na nga daghan-daghan ang atong units nga iilis. Daghan-daghan, like how many, Sir? Pilam day ka na to? We have 800 units sa Citrasco, but we will be replacing at around 600 units. 600 units? Yes. What will happen, Sir? Unsay may pamaagi sab ani aron makasugakod ang mga driver, mingon tag katong mga miyembro ninyo, Sir, sa bayronon ani, Sir, kayo you were saying dako mahal gyud ini, Sir? Yes, kami sa Citrasco sa cooperative magtampo-tampo mi para makaabot mi anang gikinahanglan namo nga kantidad. Unya ang kining ato ang mga drivers at the same time our members swildado na ni sila inadlaw. Based on kanang labor laws. Dili na itong parehas kaniadto, Sir, nga depende nila, punuan, karon na wala na yung itong boundary. Yes, because under sa PUV-MP, bawal man ang boundary system. So, kanang mga abang-abang, kung mao man ay common term na to, kanang abang, dili na gi-allow sa PUV-MP. So, benefits, Sir Ryan, imo natanawan kung fully implement nato ang PUV modernization? Well, number one, ana gina para sa general riding public, no? There will be more comfort. Ang usa natong gitan-aw diha is ang predictability sa mga sakyanan sa kadalanan. With the LPTRP, we are trying to see nga masulbad na ang kanabitawng kakuwangan sa sakyanan sa kadalanan. So, para gini sa riding public. Pero another note, Sir, usasab sa mga gi-highlight, labi na sa mga interview sa kauluhan we were seeing yesterday, nga murag, ngano kuno, Sir, nga murag ato mang i-attempt og face out ang nahimo ng trademark sa atong mga kadalanan, mga hari ng kalsada kuno nga mga traditional jeepneys? Maunay ato ang gikasagmuyo because though we fully support modernization, but ang direction man gud sa mga naglingkod sa ato ang mga kagamhanan is that
ilang tangtangon ang karaan. It does not necessarily mean that when you modernize, imong tangtangon, ilisan imo. Because we can always find ways, Filipino ingenuity, nga mapahimo nimong roadworthy ang mga sakyanan. Pwede ma-aircon ang mga traditional Pwedeng jeep, sir? ma-aircon ang mga traditional jeepneys. Yes. Kaya admittedly, kuan man gyud, komportable man gyud kay. In fact, naay sa Manila nga manufacturing company, local, nga naghimo na siya iyahang own design using the face gihapon sa kining jeepneys. Traditional nga jeep. Yes. Alright. Sir, katapusan ng pangutana, sir. Unsa inyong panawagan, unsa po yung message ninyo from Citrasco sa atong mga stakeholders, Sir Ryan? Kita sa Citrasco maningkamot nga makahatag-tag serbisyo nganha sa tuang riding public kay mao man na ito ang gitan-aw gyud, and that we are fully supporting ang mga programa sa tuang gobyerno, national man or lokal, because we look at ourselves as partners para sa paglambo sa tuang nasod. Thank you so much for your time this morning, sir. Salamat sa pagsanong sa among imbitasyon, mga kapuso. Ryan Benjamin Yu sa Citrasco.